paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na. Ay mas atalaga ti kapay. Kwaro ka na ka. Ay nagmayat. Unang gail, nagbanglo pa'y day ta barakaw. Kat no inted day tatay gayem ko at agabinggay. Ay imbag man ta dala tagit ited ken ka. Kapi natin kenda dumapay. Katuan na ang gail, kasta at talaga timan nakigayam itinapudnaw. Adda pa'y mangtad ken ka itipulo. Ay, una, at dapat mangtad kanyak iti cash Ush! Katuan mait. Ay, wan gayam ko ram. Iso nga imayak makikapi dito'y balay mo, ta da ibagaken ka. Anya day tanggal. Kuyugan nakman amapan iji bangir a barangay. Usaran ta ti tricycle mo, ta uray arkila. Bangir a barangay. Apay? Intag pasyar Puring mo, ti adala dito'y barangay tayo. Iso nga agpasyar taman mahay. Arkilam nga rin tricycle ko Tagpasada ako maita, nga manaktak ka. Uwan ka di. Arkilang nang iti sang aribaw. Naginat! Nalakakit di day taa. Ang adakan ka, no kayat mo ang kail. Tano di mo kayat, agpasadak lang ngayon. Anya kamitin. Kasla dinak angkal, iti kasta pa nagsasaw. Agsigsigurado ak lang ang kail. Kanas ka na money down. Mudtoy pa iti sang aribaw. Ay unay kan. Mukhang pira kami. Agsigsigurado ako nakman ang kail. Iso ay agmaon ti sang aribaw. Sakbay amabanta. Angkal, asino ti sarong karam di tabangir a barangay? Naka-spotting ka pa'y, kundi bisngay ka pa'y, sakit nakabangbanglo ka pa'y, kun adda pa'y take out mo apansay. Siyempre Party ka di ti darayan ta. Sarong karak lang ni Kapitana Lolita. Ha? Abay, masakay. Saan? Kusunatan. Uy, saan ko na kuma? Wala kang kail. Agungat niyan ti banang. Hindi ko latan ipagpagara. Ala, nasaya atap ti panagmaneho. Ang parta ka pa, tapno maabutan ta. Mga nurumwan. Walang kail. Sige, patayabag nga rutin to'y tricycle ka. Marijuana. Apalak ni Maribanang tanagbakasyon manan napan ijay Manila. Apay ko mga apalam ngay. Addaman nga roden impos na ijay Facebook na. Katkadwa na dagiti gagayim na. Kahit anya ko mati apalam dita. Imbagkan ko ana. Taday talagpas pasyar ter aramidon na. Nagado ti impos na ijay Facebook aladawan na. Dagpasyar ka mait. Kayat ko kumaa. Ngamti pari ka tawang kwarta. Na, uray basta agpasyar ka lata. Magmagna ka Ingkay jay ilay. Mapan kay ti parkay. Kat agpicture kay jay sa mo i-post iti Facebook. Wan anya. No kayat mau mapanta. Di oray man ijay ililaan ti pagpasyaran ta. Ayunan niya. Mayat sang agpayso Wan maray. Rumarta mag. Mapanta ijay ilay. Tainta agpic-picture ijay. Ta-i-post ta. Ni ba nang laeng ayat ti adda ma-i-post na. Kahit kaano nga ron mapanta. Inton bigat. Sige, agpaili ta inton bigat. Malagip ko man, Maray. Nadlaw ko ang nakatartaraki ita ni Kapitan. Kasla na in love. Sasawam mo't na. Ay, wen Maray. Kasla jar na ti mapan-agaram iti kasjay alangan na ita. Nagpataer si ka. Di mo na ikaniti kay papananday ta. Mga numadaksan ka. Talaga napintas ka lata, Kapitana Lolita. Ay, nung baro at pa'y kumakit, arman ka.
Kasta ka di, Kapitan Enteng? Mabalin ka di asarong karan kalata. Sige. Nga, saan ka kading agtak-tak-tak laang iti oras mo? Saan? Basta sika. Kan, saan ka di agungat ni bakit mo? Awan ni ba nang ta nakabakasyam? Kasta ka di. Sige, tangay agpagayam ta, Kapitan Enteng. Sige. Umay kalata diti balay no kayat mo. Kan awisam to ni bakit mo takayat ko mata makasarsarita. Saan ang ta disturbo laeng? Anya? Alakitin, Kapitana Lolita. Kanin tayon, dahi ta insang patmi apansay. Sige. Apag iso, nagluto akmat iti salad. Paris na. Kan, uminom tayo iti bukod Diyos. Nagimasin. Nakaragrag sa ka, Kapitana Lolita. Gapota si kati makasangsanga. Kasta ka di? Nakaragrag sa ka, makisarsarita kun ka. Uncle, inta ka din. Kwa. Pagandar ka din na ito'y tricycle, wano saan pa Saan pa? Taliyaw ka at taliyaw dita balay da Kapitana Lolita. Kasladyak pa'y kaya't ti pumanaw dito'y. Nabayagtan dita balay da, makadisturbutan. Nalakit din, pagandara kong to'y tricycle. Apay nga? Hindakit din ang gail, agawitan. Andatan dito'y balay awang gail. Kasanaw, panawan ka na. Tagawid akmat ni di balay ka. Dito'y ka pa yung isam ang gail. Nailabak namin ka di Kapitana Lolita. Namanggal, sana may parabang ng kasarsarungkaran ni Kapitana Lolita. Tadda na sawam. Sa nabalitawan yan, Day. Ngamnog parikot kan tao, awan basol ko tapi nalagipan kamay. Awan to tagbalin aparikot. Talaga na inlabak ka ni Kapitana Lolita. Badong, income ijay ilay ita. Income agpasyar kin ni Marikwanang. Mapantay di bangkag ita. Iso pa iti maitulong mau. Income nga rod ijay ilay. Kahit adaya kwartam ngagpailay. Imutang akong kin ni Marikwanang. Pinautangan nak iti sa nga ribaw. Tamakichinda ak tumutun, kalpasan ti panagpasyarmat. Apa yung imutang ka? Adaya pagbayad mau. Bayadak tulat ta. Malain na kaun ba daw? Tamay mayat numasapsapa kami ang makadanon ijay ilay. Agpasyar kami magkin ni Marikwanang. Tadekat ni Banang Banangan laang ti adda ipos na ijay Facebook na aladawan na. Umapal ka man nga minin. Ha? In kami mat ag-picture kin ni Marikwanang taipos mimay. Wow, Marikwanang! Nagmayat ti picture ta dito'y kasabsabungan na. Uwin nga ron, Maray, ay na, nagpintas. Ay na, nagmayat talaga, Maray. Sige, mapan ka pa ijagdan, tapicturin ka. Ag-smile ka atap nuwayat. Wan, Maray, sige. Alaan nak itiladawan babaan to'y cellphone ka. Oray sakmat alaan nagtumot itiladawan. Sige, ag-selfie ta Marikwanang. Sige, Maray. Sige, Maray. May isa, dua, talo. Anday ta. Sige, picture pa'y dagiti kanin ta, Maray. Ta inayon ta nga i-post. Sige, Maray. Naimasama dagiti in order ta. Chicken, vegetables, pork chop, cake, and ice cream. Wen nga rod, Maray. Di kagdanag, Maray, ta siya kunti magbayad ka na kita. Ilibre ka itang aldaw. Ay na! Thank you,
ikaw marikwanang nagsaya atay. Wen maray, naragsakak ngamin ita. Iso nga ilibre ka. Kapitan! Naimbag nga oras mo manong basti. Papanam nga Sikat ipagdamdamagak. Papanam. Adalaga tangak ijitersina ni kagawad ko anang. Sapay nakapumada ka pay. Mayat man di pa nagkaw-kawis mo ita. Nadalos. Wala ta kapitan naggaroon. Kasla, jar mo ti mapanagaram. Saan nak nga agaram? Ngem iti day ta nga imbagam. Ay na, ubing tirik na. Adan asawam. Iso adi ka nagaram pa. Saan nak nga agaram manong bastay? Mabasak di tamatam. Kapitan, mapan kagaram. Kat amok. Nuan niya tigatangam di tatirsena ni kagawan ko anang. Anya? Amok? Amok Chocolate! Ha? Apa nga mo, manong bastay? Basta amok. Ngem, palagipan ka maneng, Kapitan Indeng. Adan asawam. Iso adi kan agarem pa. Isa anak mat nga agarem? Laklakayan kan. Nga magulbod ka pa ilaan. Sige, inakaon. Tagpag na agpayam. Apa nga muna nga agar-aramak? Saan ko nga aminin iti uray asino man? Narigatin. Nila kwarog ti makamaw. Apas pasyarat ni Kapitan na Lolita. Angkail, sakbay apagandarak da ito'y tricycle kao. Yag mo pa iti bayad ti arkilam. Sangaribo manain. Ay anya kamatin. Singirin nakpay lang. Kit mangmangan kamat iji balay da Kapitan na Lolita. Libre pa'y. Uray pa'y. Basta yag mo ti bayad mau. Sakbay apagandarak to'y tricycle kao. Sigurista ka talaga. Atoy. Agyaman na Angkail. Alang nga din, pagandara mo. Ay, rupat kwarta ka talaga. Tas singiran nakpailaang. Angkail, arkilang naksan ka day. Ibagam lang nga, no isublik ti sang aribaw. Tagpasadak lang ay. Dakdakil pa iti masapulak. Saan din? Intan. Talaga ka na yun naman, di sumarong ka dito balay, Kapitan Enteng. Wala. Nga man, naragsakak no adak dito'y balayaw. Nainlabgan ka, Kapitana. Ha? Ay, aguli makaman ko aron. Nagtatipod na ako, Kapitana. Nainlabgan ka ni Uncle Kao. Ay, aguli makakunakbet na. Kastoy na'y Kapitan. Mamati ak itinakuna ni Kwarog. Anainlab ka kanyag. Iso ladingit at nga ibaga, nga agawit kayon. Ha? Ididamo, ipagarup ko no pagayam laang ti pangibilbilangam kanyak. Ngam saan gayam? Iso anas ken agup dentan ti panaggayam ta. Na. Taamangan no makabasulakpay ken ni bakit mo. Ken maysa. Agpada ta a kapitan ti barangay. Diyak kayat nga ada pa kasarasaritaan ta. Ang Kapitan na Lolita. Nangagmumot Angkail, agawid ta ka naon. Intan, umuna ako ni Gerwar. Imunan ni Kwarog, Kapitan Enteng. Ingkamat ta. Kuha, Kapitan na Lolita. No amumla ko maanaragsakak unay no kasangsango ka. May sa kabalo. Nga madan asawam. Iswasaan arumbang agkita tapay. Ang Kapitan na Lolita. Uray siya, Kapitan Enteng. Kasla may inlawak matankan ka. Kasi tinakon-akon. Diyak kayat nga dapat kasarisaritaan ta.
Nang runa kat agpada ta, kapitan. Ano kasta? Adamot reklam kanyak. Agtaray talangin. Anya, Intan, agtaray tan. agawid kakit din, kapitan. Kanda kayatan nga umay ka diti balay ko. Dahito yan ti mao, di apa nagkita ta. Dayta, nakadanon tan dito parangan niyo, Angkal. Ha? Agsangsangit ka ba ilang? Nagsakit ko arog. Sobrang masakit. Ang alain, tito, ang arthritis mo. Uminom ka ng gamot mo. Masakit ang puso ko. Ha? Parang sinasaksak ng kutsilyo. Iyay. Laklaka yan. Agayat mat kanyak ni Kapitan na Lolita. Ngam din akon kayat ang makita. Kada ka nun asawak. Kay, gusto mo ti kunana. Urang saan ko man asumang sangpot ni Banang. Naa. Urang sinakamin. Yay. Total, ni Kapitan na Lolita itanday ayatan. Ay, nanggal. Itugtog mo man day ta ulaw. Parang agring ka iti katotohanan. Ay namarayay. Aday pagakan ka. Na in love ni Kapitan. Ha? Wen maray. Ay. Nangag kong ti panagsarita daking ni Kwarog. At dada iti tricycle ni Kwarog. Limabasak ngamin iti paraangan da Kapitan. Na in love ni Kapitan? Sino tinakainlaban na? Ni Kapitan na Lolita. Ha? Tay Kapitan na dita bangir a barangay? Ay. Wen maray. Kanamom kaday. Kuna naasaan lakuman asumang sangpe ni Maribanang. Ha? Ay na, awanan Marikwanang. Isok-sukat dan ni Maribanang. Ay, Marituyang. San mo ngay warwaras day taan ng ngagmaw? Delikado. May raman ka pa'y no kasta. Ikaam mo laang tabibig mo. Tapno saanan a dumakkel ti parikot. Parinteng, amukon, no apay akanayon anadalos, ken kanayon anakapulis ka, ken kanayon ka anabanglaw, ken nagapumada ka. In love ka ngamin, pare. Anya? Kasi ita, nakapurma ka manan. In ka manan sa rungkalan ni Kapitan na Lolita niya. Ay, sasawin mo. Ay, nakon. Labsan ka dito'y dalan. Taing kamot iti papanam. Ha? Ay, parinteng. Asino ka day, tinapimpintas ka na Kapitan na Lolita, ken Maribanang, Napimpintas ni Kapitan na Lolita niya. Ay, sumardeng ka. Ay, sos pare, hagsagaan na kakiday. Tamangan no maamuan ni Maribanang data, delikado kan. Amangan no papanawan na kan dita balayaw. Angkal, aday pudnukan ka. Kastoy nay. Ay, aguray ka. Ha? Ada nag-text. Nantimat. Inteng. Ada ka no babaem. Agsungbat ka inton sumangpwetak. Ha? Angkal, inawagan nak ni Antibanang. Kat nagdamag may papankin ni Kapitana Lolita. Kat imbagak ti pudnaw. Anya? Ngam imbagak nga awan relasyon niyaw. Tapod numat nga awan. Ngam aggusto ka kenkwana. Apa nga imbagam ngay? Sorry, Angkal. Nailawan mo nga imbagak. Ada man ang nag-text. Basag man. Agimpakikan ta pumanaw kan dita balay. Total, saan na kon nga ay ayaten. Makita, mapanawon na kon. Ha? Kapay ngamin nga imbagam tipod no kundi ang time nga gusto akin ni Kapitan na Lolita. Kuha namin, Angkal. Nailawan nga ron nga imbagak. Kan may isa,
Hindi tama tipod na. Kasano ngayon? Dakas akon ka ni Antem. Kuha amin. Unay batang. Ala, awawagan na ka ni Antay. Nagpaisaw. Tsugbata mo na. Sige. Hello! Enteng! Agsagana ka kanya! Ha? Sabi nga, inigdap mo matay ng kail. Agong ungat ka, day. Nervyos ako. Na! Ha? Antay ta, agriring man. Ako. Sumbata maon. Katakid daw kayo di pamakawan. Kuha! Nadadanagan ako. Sumbatam kit din ang kail. Sangwam ati buong ati pan nakainlab mo iti sa bali abakait. Nangataramidag. Laklakayan ka ngamin ng kail. Nga mainlab ka pa hilang matiti sa balay. Ha! Ay, Kapitan! Todas mo itakin ni Nana Banang! Ala, sangwam ti bunga ti pan naka-inlove mo, iti sa bali abakat ang asko na ni Kwarong. Ala, sige! Dito ang tinagibusan ti sa bali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Ayaman kami iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod, adi pa'y metlaan nagbaliw, at to'y manen ti maysa nga istorya, nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya na daw manipod iti dinto ag kupas apadas, ken pakasaritaan, to'y kakaisuna. Gawanin nun bida tayo, anay! Kapitan Enteng! Ipagbagada, may akurap ka nun ni Uncle Mau. Kuarap. Saan mo ta? Abay nga ibagayo ti kastakin ni Uncle Kao. Adom, tinakangaga, kuaraw. Saan lamay may sa tao? Nanuon ngay ni Uncle ko ti kwarta. Kat nagado ti kwartada kini Antay. Nangalaan na ngay, dahi ta kwarta na. Diyan ka mo Agur-urno nga klaeng, iti pamanagnag. At talaga akurap ni Uncle Mau. Awan ti maurnong mo apang managnag. Tasaan akurap ni Uncle Kao. Nagmayat kitek no di erkot ti balay. Saanen ang masapol nga agpaypay ka? Wala talaga saanay. Makaturog akon anasaya at nukasta. Ken uray no nakanganga ka maturag. Awan ti sumrek alamok ken nilaw. Paandaram nga rudan aday ta aircon. Birbiro kan dagiti ka barangayan tayo dagiti proyekto a pinunduan tayo, Kapitan. Apay abiruken dakat adda dita sangwanan dan. Damaganda kanya, Kapitan. Katawam mati may parangkaw. Dayjay nga rang tayo dita masungad. May sa dita. Kasanong ay bagam a proyektom dayjay. Kat naputid may. Aging gay ka kat saan pa anay silpaw. Mabalin. Mabalin ang maisilpo day ta kagawan. Nalaka. Nalakalaan nga. Mga laka itiglo. Nalpas. Anya? Kung nagtumot kan kakagawan. Adun dagiti na ipatong palko a proyekta dito barangay Kabildatan. No apay mo't adito'y pay batong ti balay mi kanituyang ko na isardeng ti panakasiminto ti kalsada. Diyan ka mo tata. No dita ko mabatong ti balay, kan tersina ni kagawad ko ana.
Mamati ako ma, asaan ang mapulpolitika ti pan nakaipatungpal dagiti proyekto. Nagmayat tupay ti kalsada di tabatog ti tersina ni Kagawad. Dapay pintor na di batog mi kalsada. Kabat-bataw. Jak amo ano apay. May salang ti sungbat ko dita, kwaraw. Kurap ni Uncle Mau. Basta kita ka nagsarita ta, day tati bagbagam. Jagayam sinuportaran ni din na palabas ng eleksyon. Sana ya? Kituin, mate. Amo ni Uncle mo day ta, tayo bagakin ko ana. Abay ngamin na masapol nga ibagam pailaang. Una, tapno maamuan na, tikinapod na. Papanan nyo ita, Inteng. Ika magiwaras iti tulong ka dagiti kabaranggayan tayo. Sige. Warasan nyo amin a kabaranggayan tayo. Tapno awan maibagbaga dagiti saan a maikan. Kat isumit. Una, taamangan no adan tumanan agreklamo no saan da a maikan. Ikan mi amin ida. Badang, dakapitan matken kwarog da kita. Ayway. Agiwarwaras da iti tulaw. Nanay. Sapay ko ma, tasaan da alabsan dito'y balay, tuya. Da kita dan, asidig dan. Aguray, talo katak jeri daw. Tapno muda nga da tao dito'y balay. Urayong idan. Ay talaga nga urayag. Adada di tabalay ti karuba. Takita dan. Na. Abay ngay, nagdiretso da mo time. Linabsan da ito'y balay. Amangan no nalipatan da aday ti balay ta. Ay aguray, man takasarita ni Parinteng. Paray! Parinteng! Sa dino ti papanan nyo kini kwarag? Paray! Agiwarwaras kami iti tulong paray. Ay ikanda kami imot nga rodin na paray. Apa ko mga ikanda kayo? Taga kabildatan kami imot paray. Wala. Taga kabildatan kayo. Hindi nakmat imbutos ini. Dahil talang ti makagapaw, asaan na kami ngay kan iti tulang? Uwan. Iso alabsan da kayon. Pinagalasin da ito'y kapitan. Bye-bye. Badaw, anya ngay, saan da ta ka nga ikan iti tulaw? Saan ka naw? Nagdakasan a kapitan dayta. Madiday tuyan. Madinday to ang mapaspasamak. Talaga amaday. Adda talaga korupsyon ang mapaspasamak. Angkal, apay ngay alin nabusan tamatan ti balay da tataba daw. Apay nga met, tay bagbagaday ta akong parik abadong ako rapak. Inikan talata kumaa, ida iti itulaw. Ay saan, di mo ipilit ko arog, nay. Ang mga nuwad naman may bagbagatan. Talagang adda. Iso asaan ta ida nga ikan. Dagita nga gasawa kontrabida iti biyag ka. Ikan takit din. Tila pa ibagbagada basol ko. Saan yung nga minakanayon nga ibaga nga anda korupsyon? Kasaan na kaya't adanggan ni Kapitan Dayta? No saan na kaya't amaawagan ako rap? Saan nga agkurkurap? Unay mo Daytan? Panak nakakin ka ako rap day ta kapitan tayo, maray. Sige man. Di nagpatpatsin ha? Patsenda ka na ebidensyam. Adda ko naktumay. Iparang mo kabadong. Tapno mamati da. Apay, masapol amapan kay je barangay haul. Adda nga rod kaya't ko apanagnakan tuya. Anya manan ngay dayta. Di nga rod korupsyon nga aramidin day ta akong pare ka kapitan. Kasapulan ka di nga umayak. Ay, sanay. Apay ko masumurot ka pala eh. Nung ay kasapulam titulong ka. Sanay. Agtalinaid ka lang dito'y balay. Tasyak ti mapan. Nala, sige man lang. Nagadulaki din na yung ibagbagam. Siyak langay. Kyle, umay ka no ni Tata Badong dito'y barangay haul. Taapay ka now. Umay na ka no panagnakan nga da korupsyon nga aramidang. Umay lang Saan ka mabutang? Hindi kong parik abadong. Kabutang ka. Saan? Isunti sumungad. Ay itimplam, iti kape na. Unang Kyle. Inkan, darasin. Ay umisim ka ba't pare ba daw? Kasano nga umisimak? Kit nakapudpudot dito'y barangay hal. Ay agure ka pare ta iun ko man electric pan. Kanya,
Electric fan? Kunak man no, da aircon na dito barangay hall paray. Ay, kuha paray, electric pan online. Na. Sus, Nay, saan mo't nga gandar paray? agora ka tapampagak man. Kanya, masapol a pampagay. Agandar ka matan. Ayawan paray. Saan lahat ka nga ganda? Agandar ka na. Kita. Agandaran. Nagkapsot, Mike. Di na pa'y mapay. Awan to yung alipuspos ka. Ay, managbabain ngamin dahito yung electric pan paray. Kanya. Kwarog. Ayan tayo ka pinitatam abadaw. Ay, adalibre ka pa'y. Ay, ada. Ay, Naibus matanti kapi ka na sukar. Awan apulos. Awan hanggang. Na. ay, saan mo nga ipilit pare? Tawan ka na. Inalamot nga min di igatang ko kumaiti kapi ka na sukar. Na. Kita, Kwarog. Inggatang mumat nga min iti sinda mapapaitan. Na. Ay, agulay makan ko na. ay, nailawan nan pare. Ambukaw. Apay nga min inteng, tanagpudot nga agpaisaw ije barangay hall. Kunak man no adda pundo idi apang aircon. Damot talaga. Kay, Sumot jay pinang pasimintok iti kusina ta. anya, Kanayon kamot ngamin nga agreklamo, amarmar ba ti kusina ta? Di pinasimintaw. kunak ano kwartam dayjay. Saan? Kwarta ti barangay. Anya, Adda talaga korupsyon nga aramidan day ta kapitan tuya. Napanak na kamaun. Wain, kasta unay tilingid ka. Tawan mo't aircon ije barangay hall. Katno idi pa'y nga ibagbagada nga adda aircon ije barangay hall. Diyo ito pa electric fan da. Masapol a pampapampagam. Anya, Ay, ireklamo tayo day ta kapitan tuya. mapanak man mo't nga ron ije barangay hall, pambarak pumasyar. Oh, ay na, kapitan. Kasta unay ti pudot diti unag ti barangay hall. Ano san nyo Ay, jak makahagos. Ay, kaano aya nga may da ikabil ti aircon. Kat, awan mati aircon tayo. Kano adama pundo na dayta, kapitan. Ano san tayo na di electric pan? Di nagdaan. At least agandar. Masapula pampagan, santo agandar. Kapitan, Nay, Na. marituyang, apay. umayak man pumasyar dito yung barangay hall. Kasi kaswan. Tadon tumanan ti damag-damag na. Adda nga min meeting, May, maray. Iso apanawang kalaangan dito, Iwan. Ay, katwan amaray. Agbuya ka pala ititibay. Ay, uwan maray. Mabitlaan ta iyon ko. Nay, saan samot nga gandar maray? Huwag nga rod. Apay ngay. Kadaanan samot nga minday ta ative. Adda nga min tay request may abaro atibay. Gamjak man amaw, no apay nga awam matag. Ay, talaga saan nga gandar da ita maray? Ay, masapula pampagan. Madimot latta. Kaya nan sa tinapigpig sa Kasjay ti kayat na maray. Nala, agbuyakan maray, panawang kan. Ay na! Naglaingan jay bida. Sa pa! ala, kwarog. Ipapas mo ti agbuya iti TV. Abay antay. Kukwa ti barangay day ta TV. Inalalaang ni uncle mo dito balay. Ha? Ay, isumot nga yung makabarbaraw. Wen, nagatang apara ko iti barangay. Uy, kababayin ka dagiti tao. Ay, talaga akababain Ay, inak isublin antay. Anya nga ito ya. Anya tinakita medyo barangay hall. Nakitak jay daan at TV. Amin agamit ije barangay hall. Daanan. Katno nadamag ko nga da ka no baro at TV da kapitan. Adaya. Wen, kabarbaraw kan dakkel ka no at TV. Nukasta. Isuday jay, TV ti barangay hall. Ay na, di ka kumagsao iti kasta ba daw.
Amangan matno ginatangda. Ay, jak mabahati to ya. Kukwa day ti barangay. Inalalang ninteng. Apay data, parong. Apay data, tibay. Ay, Tibay, balay data. saan nyo kano atibi day tao eh? Ha? Nagkuna? Nyantay. Na. Tibi kano day iti barangay. Isublita ya unta ka babay. Ay, awanin ati pagbuyak iti boxing. Kinawan pagbuyaan ni Antem iti telenovela. Jaydahan atibi ti kukwayaw. Ha? Isu ti awid yaw. Pinagsinukat ko nga, takayat ko ti dakdakil at TV. Angam saan nyo ako kwa? Sige, pagsinukatin tayon. Si ka mismo tinang ibagada kas ti agalay ti saan mo ako kwa? Ngam inalamkit din ti TV ti barangay. Maditi kas tanggal. Dakas nga rame. Ay, Kapitan! Rumbang anadalos ti panangida ulom di ta barangay mo. Tapno saan da ka apag suspetsaan dagiti kalugaran. Ala, sige! Dinan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysora. Dawanin ang liabida tayo, anay! Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangay. Kapitan Enteng! Anggal, umay ka di tao, itada ipakitakan ka. Ay, anya data. Oh, kita ni Tata Badong aw, magmagnaaw. Ay, lumabas dito'y ayan ta. Madlaw ngawan ti makukwarta na. Apay mo't anak ko nam data. Rumrumar ti bulsa ti pantalon na. Ah. Ay, wait. Nabangrap sa mo tin mula na natang. Bumot ipadlaw akat katawaan ta. Si kalang nga rodan ti nagkatawa iti nakapigpig sa. Uray lati malyaw ni Tata Badaw. Nangagnan sa gagpaisaw. Ay, kasi Mike. Awan makukwarta na. Pasensyakan ka ba dong tanay, nagaduti customer ko kit saan ka anasikaso adagaos. Anyayat gatangam. Ay, kwa, maray. Ikaman ti merienda dagiti tattao dito tirsinam. Amin da. Ay, amangan no saan mo nga ammo tagbilang. Aduda. Ay, ikamamin nida. Ay, mabitlang ka ba daw? Umasidag ka, tadala ang ibagakang ka. Anya day tamare. At kwarta maya. Anya day ta klase ti saludsot. Narigat mo't ano pa merienda ang amin ida. Nuawang magayang pagbayad mo. Nagda kwartak mare. Ado! Apay ko lang awa. Kat, rumrumwar mga minday tabul sa ti pantalom mo. Anya't pagkit-kita ang kanya kawan kwarta na. Mabit lang! Nagsarsarita kami pa ilaan ka ni Kabadong. Awanan ti ado atungtungan mare. Ikam idan iti merienda da. Basta suray magmanutikas kami Tata Badong. Basta agpameriendo. Mada! Ibagayaw no niya ti kayat yaw. Ay, uray na kami mag-ad. Merinda kami. Uray may kami lang makichismis dito. Ay amin kayaw. Lakay, bucket, ubing, single, bak, nasawan. Sige, agorder kayo latan. Ay, sus! Anyan ti mapaspasamak di tatirsenan ni Marijuana. Apay, nanabanang. Ay, kitaam ngamin Nagaduti tao Adan samot ar-aribungbungan da ijay. Ngagpaisaw.
Mapan mo man kitaan. Ta ibagam to kanyak no anya dayjay. Nung ay pagsayaatan. Ay kat, mayat Iso nga ron ang mapan mo kitaan. Sige, inak nga ron kitaan. Kayat mo pa'y. Nagmayat ti libre a merienda. Ayaw. Kayat mo pa'y kunak. Mabalin pa iti aghirait. Ay katuan Uray mamin 5. Ure maminsa nga pulo. Nagadumot ang ti kwartam, tataba daw. Apay, asinaw ti mga ibagbaga nga 1 kwartak Da kapitan, kan chip kwarog. Ha? Apa nga ibagbaga na ti kasta? Ti kwartak ita, saan ama bilang iti kinaaduna? Uy, talaga nga aduno kasta. Ay adu Kaya't kung nga rod ati sayan, iso ang nagpamerienda Kasta ka day. Sige man nga rod. Taghiritak pa iti merienda. Kagawad ko anang. Apay, naibus mo tay meriendam. Adupay, kunamot ni Tata Badong. Mabalin pa iti aghirit. Uray mamin sa nga pulo. Udno aya nga imbagam day ta ka badong. Wen maray, ikaman pa'y tapno mapnag kan mapsaw. Ay sos, ay gayam. Ay, nalipatak matan. Nga imbaunak ni Nana Banang. Nga umay ko kitaan. No apay nga adu ti tao dito itirsena ni kagawad ko anang. Jak matan nakasublay. Ay, ibagam kidikan ko na, nga umay mat ag merienda. Agpapamerienda ka no ni Pari Badong iti libre ijay tersena ni Marikuanag. Mamati ka. Ada ya kwarta na. Kasta nga ro ti bagbagada. Ado ka no ti pinamerienda na itay. Patpatsim. Ado nga men ti tao iti tersena ni Marikuanag. Ay na, agpalangguad mananday dya kumpare. Kat nungay pud na. Ay, jak mamati. No, daman kwarta na. Amangan, no inutang na. Badong, umay ka manganan Nakaluto account. Ay. Problemado aktuyang. Nagdagseng ti parikot ka. Umay ka pa'y mangan. Samon to panunutan day ta parikot ma. Pampanunutak nga raw. Tanay, di mo't lang maibusan ti kwarta. Day takit nga may nuado unay ti kwarta. Adaw ti pinameriendak. Ang adulata mo ti kwarta. Kaslasan na makmaksayan. Di na kun ikikan. Tauray siya kat na akon nga gigigam iti kwarta. Amangan paikit din no agpagad ti biyag ka. Gapu iti day ta kwarta. Ay. Parikot pa'y. No kasanok abusbusin day ti akwarta. Di maibagak ba daw? Kasaritam ni Kapitan. Damagam no anya ti kasapulan da dito barangay. Ha? Ay, winan niya. Nasaysaya at matlaang no tumulong ka kadagiti ka barangayam ba daw? Sumungat nila kay Bangkrap. Asino ala kay Bangkrap, Chip? Day tama now. Ni Tata Badong? Rum-rumwar ti bulsa na. Ipadlaw na nga awang kwarta na. Ay, Chip. Di mo awagan ni Tata Badong itila kay Bangkrap. Taado ti kwartana. Anya nga do ti kwarta nang ibagbagamay. Kat no nagado kami api na merienda na. Jak mamatay. Aguray ka. Talapdak nga umunag iti barangay haul. Nay, apay nga, Chip. Sana kaya't akasaritan ni uncle ko ti awang kwarta na. Anya? Naimbagngal daw mo, kwaraw. Amok no sa dino ti papanam. Dita unag ti barangay hall. Kasaritak ni Pare Inteng. Sana mabalin na sumra ka dita. Papayasan. Kita hamot ada kita sa hakam. Ay, nalipatak mo't gaya man tinagchinilas. Saka-saka ak mo't gaya man nga imay. Marugitan ti tiles ti barangay haul. Ay kat agpigadak Pisang pa'y dita t-shirt mo. Ayan ti pisang na. Day tama now.
Agsumbangir akilikilim. Apay ajak mo tinadnadlaw. Kanday tabul sa ti pantalon mau. Ay, Jaske. Pagbangbangkan ko na ito pantalon ko kahit Pisang. masapol ay anapintas ti pagbadaw nga umay dito barangay hall. Jay disintimot Nalipatak lang tinagsukat. Ngam disintiak mo tataaw. Iso apastrakan na kaon. Sige tada na patag nga ibagakin ni pare inteng. Para kada tayo amin day tayo. Saan nga ro mabalain? Kahit kasano nga yung garot taramida tap na makastrakak. Ingka pa agbalas iti sana pisang-pisang. Kaya nagsapato sak. Ay katuhan mata. Sige nga ro din. Agsubli akto no madamdama. Tsak pinastrak ni tata ba daw ang kail? Apay, kahit nasumrek dito yung barangay hall, Unang kail, agpilit pa yung ang mga nun nakainom pa. Saan matkit day? Iso na lang, tasan ang nasayati lang ana. Awan pa'y chinilas na. Ay, unay ba't daytan? Nakalaslas di pantalon na, akas lakagap-gapunay di bangkag. Ay, imbagta mo tayo inararamid mo ko raw. Ay, iwan mo ta. Jak liplipatan timbilin mo kanyak. Ano sana nagdigaws? Sana mabalin na sumrak dito yung barangay haul. Nasayat. Tasaan mo ang nalipatan dayta. Apay nga ya saan da ka pinastrak iti barangay hall ka ba daw? Sa anak kanaw, anak at sinilas. Sa anak at disinti akitain. Agasam day ta, rason da. Anya nga mintaramidam ijayaya. Kasarita ko maan ni pare inteng. Takayat ko ti tumulong diti barangay tayaw. Ha? Tumulong ka? Ay katuan maray. Kayat kaw agastusan ti kwartak. Dagitay adda ka is-iskan na abanag. Nay, maya mo day tapanggap mo Wen tumulong ak kadagiti tattaaw. Na, nagsayang matin. Talaga sayang maray. Kasano nga ita? Sa balilangan at tattao ti tulungak. Maray. Mapanak lang ang tumulong iti sa bali a lugar. Kapitan, nakaladladingit dahito ibagakan ka. Amok analadingit. Tanaladingit dahito pa nagrupropam. Uwan, Kapitan. Agrik-reklamo dagiti tattao di tadaya. Na, itapay nga reklamo da. Awan ka no danom da. Di makaamudan. Kastamot laang ti reklamo dagiti tagalaod. Danom matlaang. Uwan, Kapitan. Agpapada da kadagiti tagaabagatan ken amyanan. Danom latta ti parikot ta. Kasano nga ro daytan? Tulungan tayo idan Kapitan. Ay nga nga ti maitulong tayo. Kurt? Bye-bye tayo latta idan? Makamudamutin ang mga ipamuspusan Uray da kami ijay purok may. Problema mi matlaang ti danom. Apay dagiti nakapila at timba di tarwar. Kaya ta sa wenday ta, inteng. Awanan ti danom arumwar, iti gripo tayo. Awan! Nagado ini? Awan nga rudan. Amo matan na bayagan a problema ti barangay tayo ti danom. Ay, nasaya at ba't? Awan ta no, tapno din akong pilitan nga digaws. Anya! Ako rin ka. Kasano nga'y makaluto ka? Katwan, kan kasanungay ti inumam adanom. Kunak no dagiti lakabarang gayan ti ag problema. Uray gayam data. Ay, limangak dito yung likodan ti waiting side. Warang! Ha? Ay, nanatuyang. Day, apay ngay, kaslag lemang kamay. Ha? Asinaw, tilam-lemangam. Nyanggal kao. Ay, abanak man na nasumak daw. Nagrigat ti agsak daw, ta nagadayo ti pagsakduan. Apay ngamin amasapol nga ibaon na kaasumak daw. Kat adamat gripo da. Ha? Ay, awan ti danom iti gripaw. Kastamo lang ti problema dagiti daduma akakalugaran. Ay, uwan nga raw. Ayan ba? Berberukan na kang agpaiso ni Kapitan. Di mo ibagbagang adak dito inana. Ay, makabanog ti agsak daw.
Nakitam ni Kwarog, Maray. Pagsakdom ka day, kapitan, isuan nakaigom ka itiduan nagdadakkel atimba. Kuma. Sumuro ti angkit ko nagsakduak Kayat ni Badong ko ti tumulong dito'y barangay. Engem di mo mat kayat. Asaan mo't asasawa, Maray? Napan ka no dita barangay hall idin na minsan. Ngem, saan nyo mat apinastrek tawan chinilas na? No pinastrek yu kuma, nagtungtong kayo may naig iti problema ti barangay. Agora ka, adama itulong na? Ay na, kapitan, saan apa nagpalastaw? Ngem adaw ti kwarta ni Badong ko ita. Agasam di naglakwan na itinateng nangay. Ha? Ayan nga ni pare Badong ita. Ay kat napanan ay di sa bali a lugar. Ay di laengan at tumulong. Nagnanata ka makamag. Napatulungan natin taga sa bali a lugar. Saan kat adito'y ayan taya? Oops! Pare! Agure ka! Urayan na! Apay pare, kasta unay ti alalmaw. Pare. Kamakaman. Apay pare. Jay, tulong akayat mo nga. Ipaay dito'y barangay tayo. Ay na. Di mo mat kayat. So ama panak laeng iti sa bali a lugar at tumulong. Anya saan na kayat kat no kayat ko? Intan iji barangay hol ta agsarita ta. Ay sanay. Kababain ti sumrek iti barangay hall. Ta saan nakadisinti a tao pare. Sino ako mangay? Agbangbang kagaklaeng mat pare. Ang dami mong pera. Ha? Ay katado problema nga ron no pangigastosa. Ha? Ay, tumulong kan adito'y barangay pare. Ala, umay kan! Mayat ata kada puro kada bukod na pagsakduan. Ay katwin amare, saan tayon a problema ti danom? Naimbag ata da ni Kabadong nga tumulong kada tayo. Wen nga road, ay no awan, ay jaklamon na niya ti mapasamak kada tayo, nga awan danom na. Water is life, Mare. Importante ti danom. Ay katwin Nay, rumwar samat da marito yang kan pare Badong. Ay, wine. Papananda nga ta. Marito yang! Papanan nyo ka ni pare Badong! Ay na, mapang kami mo't update kukumaray. Ay na, imbagman, sana all. Ay na, marikwanang, imapal kamanan. Hanggang, kaslasan mo't ngagpada ti chinilas ni Tata Badaw. Awan sa mo ti makukwartanan. Di mo man katawaan ni pare Badong. Taure kasta na. Ado ti kwarta na dayta. Kad man nagtulong iti pada na ataaw. Ha? Ay, wanan niya. Di nalakayat nga ipadlaw nga ado ti kwarta na. Silent millionaire dayta kwarag. Iso asan ang maibasar ti langa ti kinaadat kwarta na. Ha? Kasta ni pare Badong. Ore banking ti chinilas na. Silent millionaire gaya. Ay na, Kwarog! Pudno ti ko na ni Kapitan. Asaan ang maibasar iti langam ti kinaado ti kwarta? Ala sige! Didon tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Sound effects Jofer Anas Basit. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y istasyon. Agaman kami, iting kay panagdangan.